Davao City Mayor Rodrigo Duterte miingon nga namakak si Mar Roxas sa iyang profile nga graduate siya gikan sa Wharton School, University of Pennsylvania sa Estados Unidos. Matud ni Duterte sa iyang TV program nga gikan sa masa para sa masa niadtong Domingo nga dili apil si Roxas sa mga listahan sa graduates sa Wharton School of Economics. Mitumaw ang pamahayag sa mayor human miingon si Roxas sa usa ka presidential forum niadtong Biyernes nga imahinasyon ra ang giingong kalinaw sa Davao City. Matud sa mayor nga posibleng nitunga si Roxas sa Wharton apan short course lang. Gihagit sab ni Duterte si Roxas nga mopakita og graduation picture aron magpamatuod nga nakahuman siya pagskwela sa waong tunghaan. Wala pa mipagawas og pamahayag si Roxas sa pasangil ni Duterte.